Yo, tapi mau buka udah langsung aja. Sayod kita sa kamatayon, ingon nga usa kalakang siguro kung usa, usab ka walay siguro kalakang pagkuhon. Hindi nga kasayuran kita magkinabuhi kung kasalang alang sa umabot. Kini aron atong makita kung unsa ang giandam sa Dios alang sa magtotoo. Si Jesus migamit nining gamhanan ng matahom ng mga pulong sa paghulagway niini. Bulahan ang makidaiton kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Dali sulod nga ri ambit sa atong kalipay. Dali dad-a nga ri ang labing maanindot nga biste og isul-ob kaniya. Sul-ubi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon hikaplagan. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. Sultian ko kamo si Jesus mito sa kamatayon. Ang kamatayon dili ang katapusan, apan ang sinugdanan sa usa ka bag-o ug madagayaong kinabuhi. Kini mao ang kagab-ihon nga nagtultol ngadto sa walay katapusang adlaw. Dili kayo kahibulungan nga si Pablo makaingon, but ako mo biya nining kinabuhiya ug magkinauba magkiguban kang Kristo nga mas maayo alang kanako. Alang sa mga Kristohanon ang kamatayon nagkahulugan sa kinabuhing way katapusan diha sa malipayong presensya sa langit nung amahan. Walay katapusan kini nga pakiguban sa mga magtutuo kaniadto ug sa atong espirituhanong mga hinigugma. Busa sa tanan kaninyo ani adini ako muingon ayaw paghilak sama ni atong mga walay paglaom. Ang atong paglaom diha sa Ginoo dili matarog og siguro gayod.
Ang pulong sa Dios makita nato diya sa unang Korinto 15 magsugod sa 50 ngadto sa 58. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao nga ang Ginoo gikan sa unod ug sa dugo. Dili makaambit sa gingharian sa Dios ug ang butang nga madunot walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang trumpeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili nagayod mamatay ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot kinahanglan pagasuruban sa pagkadili madunot. O kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulog sa pagkadili mamatay. Busa kung kining lawas masuluban na sa pagkadili madunot, o kung kining lawas nga mamatay, masuluban na sa pagkadili mamatay, matuma na ang kasulatan nga nag-ingon. Pinagi sa ngalan sa mahal, sa anak, Jangan lupa.